manan. Sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintig paminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lorna. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, When You Love Someone. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagtasingan nga Lorna. Lorna, sige na. Sugtan ako ba? Kapila man ti kasultihi, Bruce, nga dili pa lagi ko andam nga mag-uyab-uyab, ron. Dili pa ko makasalig og lalaki. Lahi man tong na ang nagpasakit mo sa una. Ug ako lahi masab ko. Sige na, please. Tuhoy ko. Bruce. Unya, pituusag ka, nak. Pa, nahibaw man sa gyud ko nga buotan si Bruce. Og mausad na imong pagtuo ni Renz. Huna-huna uno mo katuig nga manag-uyab ni Renz. Gani, kasluno na mo. Pero nakahimo pa gani gihapon siya ug pasakit nimo. Unsa na lang ka na si Bruce nga dili pa nimo dugay nakaila. Pa. Nak, naaragid nimo kung unsa imong desisyon, Naibaw ko nga, na kag unsay sakto, unsay dili. Tinuod ka? Gisugot ako nimo? O lagi. Og mosalig ko nimo ha, Bruce. Please lang. Ayaw gubang ang pagsalig nimo, Bruce. Di na may tabo. Aron mo tuo ka. Kung mosugot ka, pakaslan dayon ti ka. Bruce. Daghan nang i-comment og nang react sa among picture ni Bruce pagkasala. Time pa. Unsa man nga comment? Bagay kaayo mo. Unta malipay ka human sa tanan. Kinsa man ni? Wa man ko makailaan ni. Ako ni stalk be. Ari ko sa mga photos. Oh. Naa sila'y picture ni Bruce nga sweet kaayo sila. Kinsa man ni bayhana? Amiga ra to na ko, love. So lagid ka, Amy? Sure ka? Oh, good. Anong day? Nagduda ka? Wa man. Aw, lagi ba? Ayaw papatakag duda, ha, Lorna? Kaya digig ko gusto nga pasangin lang sa kabutang nga wala ko buhata. Bruce. Ganun lain man ginang akong hibati. Naaman din nag-chat. Kinsa man kaha niya. Sa message request naman niya. Time pa. Murag. Nakaila. Maumaning bayhana ang ni-comment sa picture na mo ni Bruce. Unsa ni ang chat? Magkita ta. May importante kong isulti nimo. Ganong murag ikulbaan man ko. Importante kayo nga mahibaw ka niya akong tuyo. Unsa man na? Diba, amigo man mo ni Bruce? Amigo?
Fling-fling ni. Pero siguro, gipulaan na siya nako mao nga iya kong gilikayan. Unya, unsa may labot na ko, ana? Mabdos ko. 3 ka buwan na. Unsa? Oh. O si Bruce mo'y amahan. O kinahanglan nga manubag siya ani. Kay wa ko'y kwarta nga ikabuhi aning bataa. Gusto ka nga magbalik mo ni Bruce? Dili. Gusto na ako nga muhatag siya sustento sa bata. Maura na. Kung maura na gusto ni mo, dili na kinahanglang mahibaw pa si Bruce, ani. Ako mo imuhatag ni mo para sustento sa bata. Uy, naunsa ko tao ka, Lorna. Magpakamartir ka? Mahal na ako si Bruce pa. O kung maumang gani ni paagi para dili siya mailog sa laing gikan ako, buhaton ni nako. Lorna. Love, kailangan ako nga magkabibita. Gusto ka, suwaya na to? Sige. Kay gusto na kay ko nga mahimong aman. Dali, bi. Unsa na? Negative kihapon. Mayong Pila na may pagbaminaw nato sa at tempo, Lex Pinon. Sige lang. Dili ta magpakawa sa paglaom. Hatagan na lagi unya ta. Naginuktok na po si Bruce. Ay, unsa man kay problema namo? Nganon dili bad mi hatagan og anak. Hello, Cynthia? Hello. Mama ni Cynthia. Naan mi sa ospital. Nanganak na siya. Nangutana siya kung makaanhiba ko ka. Kumusta man ka? Okay ra. Lorna, salamat ha. Wagit ko nimo pasagdi. Pero, basig magtuo ka nga dili ra ko tubang obligasyon ni Bruce. Hangtod sa hangtod, kinahanglan nga suportahan niyang among anak. Cynthia, unsa ka kung adapon na mo ang imong anak? Unsa? Unya, dili ka mahibong si Bruce, ana? Suwayan ako siya hangyo. Kung okay ba siya nga mga dapmi? Di ko masugot. Oh, Gusto na ko nga ka nang gikan gid sa kong dugo. pero love, Di ta mundang. Mumabdo sa lalaki ka. love, good news! Mabdos ko! Mabdos na ka? Yes! Love, gusto na ko nga mundang na kasi trabaho, ha? Di ko gusto nga ma-stress ka. Ampingan na to ang bata. Unya, love, kaya ra nimo? Ikaw ra mo yung suporta sa tanan? Ako'y bahala. Okay? Nagsige nagpanawag si Cynthia. Unsaon man ako pagsulti niya nga. Dili na ako makahatag. Kaya wala ko'y trabaho. Bahala na. Dili na ako si Tubagon. Nakatupad di ay ko. Asa man si Bruce? Love? Oh. Cynthia?
Hi, Lorna. Ano nakahimo ka na ko ini, Lorna? Bruce, Nganong wak magsulti na ako nga na ako'y anak? kay nahadlo ko. Nahadlo ko nga matunga ang imong atensyon namo sa imong anak. Ingon anak di ka ka-selfish? Tibaw ka! Nga gusto na kay kong anak! Ini aman bitaw. Mabdos na bitaw ko. Pero nasa ko'y anak ni Cynthia. Bruce, masaylo ako. Dili ti ka mapasaylo, Lorna. Dili na kong gusto makiguban pa sa tao na selfish sama ni mo! Bruce! Yes, nahibaw ko nga dako kayong sayo pang akong gibuhat. Pero nabuhat lang to nako. Tungod sa sobrang kahadlok kamawa si Bruce nako. Ingon ani gyud ay og mahigugma ta. Makabuhat ta og mga butang. Og murisgot ta bisag nahibaw tang sayop na. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Lorna nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga naguluhan When You Love Someone. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higala, mga sukid ti paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Carla, 29 anyos, minyo ug may duha ka anak. Usa ka OFW ug taga Samal, Davao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaminyoon og sa akong mga anak. Nagbuwag-buwag manggod mi sa akong bana. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, Jimmy, sayo ka man lagi na uli ron. Ay, kapoy ko. Gutom. Na makaon diya.
Lawa pa ko kaluto kay sayo pa man. Magkuha pa gani ko ron sa mga bata. Ay, kawa ba di gamit ni mo eh. Ha? Unsa to? Bayar na ganin trabaho ni mo. Wa ba juga kaluto? Unsa man taon ka, uy? Sayo pa gani. Hibaw ba di ay ko nga mo, sayo kag pauli. Nung nagpahibaw ka pa unta daan nga paluto kag sayo, kay sayo di ay kang mo uli ron nakaluto nung Di tako. ay, wa juga gamit eh. May ka makangkang sa akong sweldo. Pero wa juga initiative. Hoy, Jimmy! Jimmy! Kung unsay gipasabot nimo ana, ha? Ha? Kung unsay sapot nimo, ayaw ko giamong, ha? Mapagan man ta nimo. Kangilan na ba nimo ba manulti? Ayaw ipakaubos ang akong trabaho din isbay. Kay may duha pa ta ka anak nga akong giatiman. Suwayan ka nun nato, be? Ato suwayan. Ugi kay bilin din isbay. Unya ako'y mo trabaho. Tanahon tao, kaya ba nimo nga mo trabaho din isbay? Unya, buy-buyon pagid ko nimo? Ka nagsurya ni mo pagluto na diha. Gutom na ko. Ay! Mo-abroad ko, ma. Sa? Uy, kagagmay pa ng mga bata ni mo nga imong biyaan. Ay, Pila pa ko'y mga edad, ana? 5 years old na si Joshua, ma, oy. O 3 years old na si Karen. O, tiyaw mo na. Unya imong biyaan. Di ka maluoy sa mga bata. Nga nagkinahanglan pa man nas imong pag-atiman in town. Sobra na kayo si Jimmy, ma, oy. Sakit na kay manulti. Hindi na ko kaantos. Mao nga mo abroad ko, aron makapalayo ko niya. Ay, Carla. Una-una sa in towns makadaghan, day. Kung maayo bang magpalayo ka sa mga bata. Maura na'y sulbad, ma. Aron dili na kuboy-boyon pa ni Jimmy. Maong importante nga naasab ko'y kwarta. Lisod ng babae nga watay kwarta, uy. Sayon sayo no tagboy-boy sa bana. Mao nga, mo abroad ko, ma. Carla. Unsa na sa Jimmy? Kuwang ang kwartang imong gipada. Dili pa igos mga bata. Giyon sagod pagkakuwang anak Jimmy. 10,000 pesos ang akong ipadani mo matagbuwan. Unya kuwang? Daghang mga amutan mga bata sa eskwelahan. Uy, nalimot ay kong apil sa lista ba? Dulong ipataplan nimo. Sabi nga adlaw manggod, di gipaamot na sa 20 pesos sa maestra. Hasta 20 pesos nga amutan. Pataplan pa nimo nako? Oo, ang gasto mo na sa mga bata. Sa tanang gasto sa mga bata, ako na lang yun. Ang ahang naman, Sad. Ikaw may nagtrabaho. Ikaw may nagkusweldo. O, Nay, mas maayo pa. Mukas advance kag 50 mil sa mong amo diha. Ha? Uy, unsaon naman sad nimong 50,000 pesos, Jimmy? Ang tinuod, 21K ra gyud ang akong sweldo sa Kuwait matag buwan. Domestic helper ra gud ko. Ang 10K ana para sa mga bata ug ang sobra gitigom nako kay nahibaw ko nga dili sa tanang panahon ko nga motrabaho sa gawas ug magkadagko na unya ang mga bata. Dagko na sad og gastuhan. Kay kun akong ihurot og pada sa akong bana, kuwangon lang gihapon kay musugal manggod siya. Unya, uy, unsa man ang gipang-comment ni Jimmy din sa akong post sa Facebook? Sa man eh? Pakauwaw man ni tawhana, uy. Be, tawagan ko gani, be. Hello? Jimmy, unsa man ang gipang-comment nimo sa akong post sa FB? Asa man ato? Aw, inuo mo sa dili ba? Nga maong gamay ra kag pinadaan na mo diri sa mga bata. Kaya may laing laki na kaya. Hoy, wa kay ebidensya anang imong pasangil na kuha ni Malaka? Daw ka na ako, oy. Pero maayaw kay kasi mong laki. Oh. Uy, mong laki nag-isgutan, no? Muhatag di ka, pero nako. Daw ka. Hoy, bisag kung sa pa imong insulti diya, bahala ka. Basta ka di ko guilty dire. Kakapoy panarbaho dire sa gawasa. Unya, ipanghatag ko lang sa akong laki. Nga ano nagidilim di ka muhatag sa akong gusto? So may laki dyan lagi ka diha? Hoy, Jimmy! Magbuwag ta, oy! Unsa? Tanawara. May laing laki di ka lagi. Magbuwag ta!
Iniguli na ako diya pon. Wa na ta. Iniguman sa akong kontrata diri. Dili ko diya sa ato mo pauli. Buhag na ta. Da, nimal ka. Nimal ka ni sobra na gid ka. Sobra na siya. Pa! Carla? Uy, ikaw ni? Lakin sa pamandi ay pa, uy. Oh, matinga malanggod ta. Kung nganong ni ka din abot. Daghan man kang dang bagahe ko. Di ka pagasgawas? Pa. Og pwede ba nga anilang una ko sa ato, mintras dili pa kumularga balik sa gawas pa? Oh, nagbuwag na giday mo si Jimmy. Dili na ko pa, oy. Sobra na kaayo siya. O gusto sad ko kalinaw sa una-una pa. Ay, kining pa, kuyugi dayon niya ko ha. Kay kuhaon ako mga bata nga tong Jimmy. Unsa may buti pasabot ni mo ni Carla? Gusto na ko nga kun mo balik ko sa gawas. Adto na nila ni mama ug papa ang mga bata. Unsa? Niyabag mo? Nga ako may amahan? Mamanggid gani ka. Amahan gid ka no. Nya himula nimong alas ang mga bata aron makapangwarta ka nako. Unsa? Hoy, tarungan na sultihan ni mo Carla, ha? Ha, yan na lang mo, Jimmy, oy. Hibaw ko, nagpadayon kapag hapon ang bisyo ni mo nga sugal. Mong kuhaon ako mga bata, gikan ni mo. Ha! Mag-abot na bisan asa. Pero dili ni mo makuha ang mga bata. Jimmy! Sa pagkakaroon, wa pa ko makabalik sa abroad tungod aning problema namo sa akong bana, bahin sa custody sa mga bata, kutuan ako sa gawas. Kay ibilin ko unta mga bata sa akong mga ginikanan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Buwag na mi sa akong bana. Kung mubalik ko sa paglarga, trabaho dito sa gawas sa nasod, pwede ba nga sa akong mga ginikanan nako ibilin ang akong city og 5 anyos nga mga anak? Ikaduhang pangutana, sugarol o palautang manggod ning akong bana o gamiton niya ang mga bata aron makapangwarta nako. Pwede ba nga dili nako ipadani niya ang suporta sa mga bata? Ikatulong pangutana, may stable nga trabaho ang akong bana apan usa ka libo ra gyud ang matag sweldo ang iyang ihatag alang sa mga bata. Pwede ba nako siyang makiha ana og bawsi? Ikaupat o katapusang pangutana. Magsige og comment o pakauwaw nako ang akong bana sa akong mga post sa FB. Pwede ba nako siyang ikihaan na? Unsa may pamaagi nga mapawang bisa ang among kasal? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carla. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Hello Samal and Davao kay tagak diha ang ato ang letter sender nga taguon nato sa pangalan nga si Carla. Si Carla gipadani niya iyang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page. Duha ni kabuk iyang anak Minyo OFW 29 years old. Medyo buwag sila sa iyang bana. No, so medyo nagka problema ni sila kay murang si Carla murang nagka-problema ni siya paglarga nila kay murag pagsugod wala siya ga work and then nanimpad unya didto siya sa Kuwait di pud lalim ha kay pila ra gud niyang sweldo di ay 21,000 didto sa Kuwait nya magpadapas iyahang pamilya didto nya ang kami nga way sama karon nabalik naman ni siya unya nagka-problema sad sila sa custody sad sa iyahang mga nabalik siya pero murang sila nagka-okay niyang bana no man ato ang nasinati sa ilahang drama kay katong iyahang
bana katus Jimmy sugarol masagud tugod unya magka-problema pag yun siya kay pila na gud iyang pong sweldo nya nagpatiwara po ning iyang bana dere. Anyway, una niyang pangutana, buwag na mi sa ako ang bana. Kung mobalik ko sa pagtrabaho sa gawas sa nasod, pwede ba nga ang akong mga ginikanan akong ibilin sa ako ang city o 5 anyos nga mga anak? Okay, minyo manggod mo, no? Unya, ang custody at least ang kaning 7 years old makapili siya. Pwede anha nimo through sa imuhang ginikanan or mupili po siya sa iyang papa, depende. Pero kung ma-establish na to nga sugarol ang imuhang bana, way tarong ug way klaro nga trabaho, mahimo gyud nga ang kustudiya anha nimo og sa imuhang mga ginikanan kaning city ug ang 5, no? Kay di man maayo para sa ilahang moral, mental, psychological, emotional nga development nga adto sila sa ilahang papa nga bati mag-ehemplo nga ihatag. Di man pud na makaatiman nila kay way trabaho, sigig sugal, no? Batig batasan. So daghang yung reasons nga pwede nga adto mapunta nimo og sa imong ginikanan ang custody sa mga bata. Ikaduhang pangutana, sugarol. Agoy pala utang manggod ning ako iya kunong bana. O gamito niya ang mga bata aron makapangwarta niya. Pwede ba nga dili niya ipadala ang suporta sa mga bata? Pwede kayo. Pwede sa imuhang ginikanan nga sila mo manage, especially nga imong mapakita og maprobar nga di mapunta sa mga bata ang imuhang gihaguan in taong kwarta o gipada sa ilaha. No? So, pwede gyud nga dili siya ang imuhang intriguhan ni ganiya, no? Ikay magtrabaho dito niya, siya magpalami din niya mga imuhang gihaguan para sa mga bata, di mapunta nila kada kung binuang. Never mind. May stable kuno nga trabaho ang iyahang bana, apan sa kalibo ra gyud matag sweldo ang iyang ihatag alang sa mga bata, magsilbi? Pwede ba niya siyang imakiha og vouchy? Pwede, or pwede pog ordinary case for child support, no? Kay kung ang issue lang man gyud nato ani is ang paghatag og ayuda og suporta, then I think an ordinary case for child support will do. Unless na grounds for tuso nga na abuse, emotional, psychological, financial abuse kana or physical, pero kung wala, ordinary case for child support ta, ha? Ikaupat o katapusang pangutana, magsige og comment o pakauwaw nako ang akong bana sa akong mga post sa Facebook. Pwede ba nako siyang ikiha ana? Unsa may pamaagi nga mapawalang bisa ang among kasal? Una sa tanan, muna kung mo idol lagi ta, siguraduhon ganatong ila-ila ning ato ang kapikas kay kana man ganing dugay na gyud kayo mong nagkauyab, di gyud na mo tumaw ang saktong batasan unless nagpuyo mo, no? So samot nagkanang mga short term nga relationship or whirlwind romance or nagminyo kay nga bontes lang wa nyo ila-ilahag tarong baron, no? Pero di gyud na ingon ana ka sayon kay inig idol nimo, inig pirma nimo, forever's not enough for me to love you. Sabah kanta man tong Sara. Pero seriously guys, the moment magutam mo yung tag-idol, the only way to go out of the relationship is kung mamatay ang ato ang kapikas or kung pananglitan nga we will file a case for declaration of nullity of marriage on grounds of psychological incapacity. Atong mapakita nga naguba ang inyuhang kaminyoon tungod kay dili capable ang imuhang bana sa pagbuhat sa iyahang mga obligasyon. Isip bana ug asawa ug di siya kibaw nga mo dala sa usa ka pamilya because he is psychologically incapacitated, no? So maulang yun na ang inyuhang kailangan nga buhato, no, para mapawalang bisang inyuhang kasal. Kanang iyang pagpakauwaw nimo sa Facebook o kung saan iyang mga gibuhat, screenshot na kay pwede na nato siyang makiha. I think pwede siguro mavawsi or pwede po nato nang magamit for cyber libel, no? Or kanang mga any cybercrime in violation of your right to privacy and your honor. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.